Bakbak, of course. Tess Lechon, Budots Media PH, Kids on the Block Apparel, 28K Apparel, Trippy Heads, Daily Revenue, GD Printing, Kirk Selected Ukay, Joe Collective Shits of Opon. Bulong, kung sa to? Opon Style. Open Style. Shoutout niyo tanan. Judges. This is a tournament battle. First round sa elimination. Carding versus Dominic. Dominic, ika magbuhol ba eh. Yo, check! Ari na tanan dito bangan, palihog. Tournament battle eh. Ang tawag judges. JK. Asjo, James o Bisiman. Judges. JK, Asjo, James o Bisiman. Palayo ko, tapok na rin tubangan, tournament battle eh. Yo, check! Di na ko dugayon. Sa akong tuo, palaylay mo galingon. Yes! Karding day. Shout out sa housekeeping na mo Pulax. Taga Segunda is proud yeah. Og kanang pinakalabi de. Ito nga sawa. Wardo. Love boys. Yo, check sa ako wala gikan magbuhol. Make some fucking noise for Dominic. Thank day. Tagikan Bohol, shoutout ko Sir Chester Impang, Rapcon TV, Aplaya Multimedia, Boss BMZ Salor, Boss Roy Totor, Sound Garage Studio, Mark Joseph Carbajal, Ivan Clip Basilad, Ron Cos Manlok Express, Cyril Kenchen, Mark Chen, Sandy Flores, Araco Family, og Mr. Kram Kram, Matt Ives, og Sir Chris. Yo, check first battle sa itong tournament, elimination round. Paminaw na tanan. Ari ba tayo? Okay. Ari. Ciao na. Daog carding sa to Quintos. Paminaw na tanan. Respect the MCs. Elimination round, Barra de Cabra 2, Dominic versus Carding. Round 1, Dominic, paminaw na to. Ikaduhang turna sa Sprout, gitagaa gigayon nga mubawi is pagkalugi, di na mautrong kapakyasan nga sa realidad na sinati, gihugtan abilidad para ning umaabot nga tari karon yung manok kay mahukman o bakub sa kina. Round 1 game. King makaatbang ka, wala sa realm of interest. Kita'y unang gibangga para ikaw ang unang ibitay. Ay kabala ka, paabson pati kag 3 rounds para imong kamatayon kay inanay. Singutamanong kabubo ko kasi primera klaseng manuwatay nga nagiglumba kag pangutok nga di ko hilig og pasakay. Kipurmahan niya pang neutron pero utok di pang mind blow. May sentido ning common. Di pa niyo og dagang reviews. Malnourished ka asthmatic halatadong hubakon. Purma pa lang gidaan muragwa na gikaon. Kaya lading silbi at mangkung atong sumahon nganong maging sa batin masudnis garapon. Abuk ang mugawas nga murabag kikrimit. Karon sa dayong madayungan kas ako ang pag-invade. Nagikan nakasprout wa na munga wa mo tubo karon uguma ang insulto gamit ang akong kinomo. Kini magsilbi pagka-joker sa seryosong nagkigbugdo, nagpiling hymen, karon ka magkadugo, kay round 1 pa lang daan, dili na ako magtugong, dili ti kaundangan tutiil kay magtupong, sobraan kahuyang ning mano, kanong nako ning kigbugno, katong habog na kaglupad, nako kamusangko, kay itoong nag-slant rhymes, solid ang punchline sa latadong magitunan, bisag din na i-mackline, nimong style bite, nagikan kay Zaki, Sofyan, kaya di pa ka magsilbi ani nga fight, kaya di pa ka magsilbi ani nga fight scene, kay palpak imong rhyming, kiusap ang pag-pronounce sa wordings, kay tagilit imong writing, kay Boss B, palpak inyong gitapad, murag ego rang gihalad, puros tion ra og bahad, mga tira nga pasagan, way hulong mga pulong nga dili makasamad, nagbataks pagtuwak, kay di ka malungtad, karon ako nang kadaugan, kasaw ko galingon kay gisaad. Tarungag ribat, ayaw ng pinugos, karon spit ay mo mga lines nga pinugos 2 minutes. Yo. Yeah. Akong TL ko na magtupong. Pataka ra ko akong TL hiwi. Basta ko magsugod is that fine. Ako sa isulti ang pakapin na ko nga punchline. Gihapon ka magsilbi.
Yo. Hoy, Dominic. Takas ba mo pliti? Niyari ra ka para magpabunog. Kaya tamukaon, gini ka kinumo. Aw dawatan yung pinundok, game. Tagabuhol. Sa makta, nagpasagad. Aw dili, balibaran. Ako ang litag sa sprout, magkabuhol-buhol ning tagbilaran. Kay napildi ka sa tatuan. Diha ka na sayop. Nilabang ka sa utukan niya sa realidad. Wa ka kasagop. Huyop-lok. Klaro bang namasin? Usa ka sa basin. Istoryas mga tao nga mudaog ka ni nga bahin. Pero di ka katilaw og lami ani kay lain. Kay kinsa man maura man ang ipakawawa ni 0 MB. Gising ka sa GC. Pagkita na ko sa picture, hanggin mo og naong pre. Gamay ra mo og layo. Di na madaog tago. Bisag may kaapan pag maayo. Kung itapad ganay mo, ikaw rin naong og kabayo. Kayas tilan. May pag nagduwa na lagog temple run. Kaysa kadadagan ako na pa ko'y makuha ikaw, angay ra kang lingkuran. Kayo ako'y makuha ni mo dudong. Duwa ka nga offline. Sayang ang minuto. Kasra ka og time. Way interesado sa aura ni mo kay. Bisag mapildi pa ko ni mo, di ka matawag di og may. Bata ka ni MB. Ha? Nagsaw mo og este. Wa ko'y paki. Di ba kung zero na? Wanay sudang MB. Kung di ko angay kuratan. Bisag nagsagol pa mo man. Kining hawd nga kalamay. Sa bread ni mapalaman. Kaya tago ni mo bra. Nangurso pa kaglabang. Para imong kalamay maparis lang sa pan. Urot akong bilib ni mo gown. Bisag pildi na nagdapa kag pabawn. Wa ba kagilamat o nadara ka sa amat ay kumpiyansa gaw. Basili mong utok na matagak. Kung natug pagani ka ako'y mapukaw si mo pagkasaag. Kay grabe na ni og habit. Nanubra na sa bahig. Kinahanglan pa og load para naaalay maarit. Ayos pulog tripping. Magkapanghasi ka og sige. Bisag magload pa ka og kinwa gihapon kay hibi. Bisag ilod mo tanan di gihapon ka magsilbi. Uy, Bogo! Ay, sig pa doon, no? Bawa kay nagbakbak. 2 minutes, may sabot, di ka kay bawa mo tunong bulok. Feeling top dog, pero ito'y kung aton ng susihon. Tamang raspaghot, imong tingog, dali ra kang bulihon. Bisag asa pa ta mag-abot, bisag asa pa ta mag-abot, bisag asawa kay tsansang makatatsa kung nag-inihas ka kay mas lapa nimong kontra. Kay giat bang nakas-el, pero inyong car, wa makatakas. O giato bang nas-el, yung lubong ka sa balas. Kay mong kabugo, critical in general. Kay mong kabugo, critical in general. Piling anas, nagilubong sa balas, desert funeral. Kay naglisod kog pangitag lines, di mo nga solid. Sa batin ni EG ingon siya. Di ba kani masamad ug tagaan na kog suhol ang naglagot niya nga tapad dagog kamot nga mo dapat. Octopus. Kamot. Octopus. Grabe ang miracle. Gibot kag kamot ang octopus para lang makatatsa. Pasing gusto kag imong kamot ang putlon niya ipulis yang tentacles pa na po kay agi yung mulakra. Bars. Ang kakuyaw lang no, dagan na kang tagamit na kamot na sa octopus nagikan maski usa wa kay sukpat na uwian. Bars. Og napay isa, gabatil daw sila sa yuta og sa tubig. Grabe yang gisakop ng gingarian. Busral, pulong, lupig ko ani, lumos, lubong ko sa pag-ani. Kaya ang kakuyaw, dili na mapugnan. Kapabatil mo kang bibyan. What a frog. What a frog. Kay grabe kakakwanggol. Gikan sa yuta, hangtod sa tubig nang gipadungan. Gikan sa yuta, hangtod sa tubig, pero wa gyapoy giabtan. Bars na pod. Pero wa gyapoy giabtan. Kay baw ka, kung tilokon ako, tanan nimong mga sayop, madamay kos imong kabulok. Mong dawata tanang paymangno, wag tanga ang igog defense mechanism.
para makabuo kag solid nga suwat imo ang constructive criticism dili ra ni para nimo og nako nga dapat na magmatngon sarap batin manong kinabuhi kailangan tag makat-on iman dili sa tanang panahon kita kay sakto tanang wa kasuway sa iyo o pakasuway og bago dahil 2 minutes raw bugo Malubong ko rugos balas. 2 minutes Contraction ko ibugo. Terus pamitros. 2 minutes ra ay klaro sabot Terus pamitros. Ikaduhang sayang na sa round. Kayo ani kwinta ang amaw. Anong gihatag mo ko dire nga akong tira man pangilawom. Kay mabaw pa kay ni. Makainsulto sa kay mo. Ang gihatag kay maninya akong tira pang binulto. Lugi pa sa turko. Ang kahimtang na koron. Wala ako nagpautang pero ako mo'y kansihon. Pero dili sa kusog. Sa imo ning pagkawak. Pangutan unong tatikaog nga ano pero wala kay ikatubag. Kay ikaw ang tao nga nanugal niya nagsaligra sa buinas. Sa sige ni mugdahom nga makadaog. Naabtan ka sa malas, haum ang kasakit, sa daog pa ni salib pwes. Malubong ra ka sa pakyas, ni dahom pang mulusot og ni sugal pa og kusog niya ako ray makatudas. Sayang ka sa oras, hinay pang mo trabaho. Nangurso pa sa adlaw to ni text ang amigo, pahugaw-hugawon siya sa sprout para na ako'y malampaso. Matik na ni klaro, bugo kayong karaho, nisibat pa og buhol para magpabunog sa lapu-lapo. Wa ba kagasay ko? Kagipaari ra ka ni Ral para ang kwarta mapunan ni mo og 5, no? O gipaduwa ka niya sakto para di pud ka magmahay. Unta imo pong naklaro, mubo kay kagkalipay, bugo kay kagiatay nadakas ulo-ulo. Kahumo ko kasing-kasing. Di ka pwedis ginahiay. Dali ra magani ka nakuha ni Ralph ari pagkaspinaksitay. Di ka magsilbi na ko oy. Pang warm up ra ka. Bisik ra gani di panggamit sa mutag hagi all in ba? Di ba? Pero di ka angay pahugtan og bakos. Easy. Di ka katalab oy bisag magtabang pa mo ni boss. Let's see. big overtime Hindi ko madutlan sa way unod ni mga singka. May pag magkuyog mong MB kay puro zero inyong litra. Sa pikas nakahits pa. Pero basic mga tinta. Mga hilas kung asta. Mga tikas di kabinta. Ang akua puro binta makalumba inyong dunggan gibusog pa swerte nakaayog makatsamba makadaog ra ka na ako kung duwaon ni mapya. ba yang tira daw pang ilaw mailang nga buangon uy mong tira nga pang ilaw ilubong ti ka nga di nakinanglan og lungon kaya napakikontratang naibawaan nga wa man tay papel gipirmahan pag short nangita nakagkontrata nga wa man gani kay mitatak nga signature bars kaysa sprout grabe ka star niyang feeling gikan sa pagtanom hangtod sa pagtubo lutaw pagkabalimbing last round sa duwa nila ni project ingon siya og boss pasensya og di na ko hilig ang pakatawa kay ba kung hilig sa danimo og kay ba man sad kang seryoso ko pagkatao walay gita nang amo masunod wala yang giingon og kaya nimo paliton akong kinabuhi kay nakutangon ang imong udod hoy undo baka masayod dumura kag buang atong panahon na way nakapugong si tragic imong kaakbang dinibalin kas kilid nagayaw-yaw kang bulong waka ka matikod ya ang crowd silang una-una grabe na ang kantyaw og sungog kayaw-yaw ka sa bulong pero wa kay linya nga gidungog ipalpak pagka-entertainer mas ubos pakas ni Joker average na imong strength na hinoon wala na serve ang imong function di man ang common sense kay dili common o get mga bright mga gita to kay giakbang kas tagalur wala nga litag ka nasangit ang dayo gianda alog na ilap-ulapo nga nadalit di man ang W gasugod sa D di ba insakto ang W kay easy maski pag worst case scenario ako may pinakakusog nimong nakbang o ikaw lang kung pinakahinay na kontrang dali ragidasok o kay pakiog hinay akong kakbang basang performance magpabilin niya kusog for this trip partida patay kag sek gilantan
Kasabot mo. Nagyaw-yaw kong bulong kay nganong gihatag ko nimo. Ilupong ko niyang may dang lumon. Sa paglupong nimo simentado ni bubo ba? Sa duwa nila ni Adji, ni Tiabaw ni ang buang. Girilto kog maayo sa rounds wa kahuman. Ni Adji ka na sampulan. Nakita kang ikugan. Di man ka sa teritoryo panawaog ni hilak pagka tinuod kay na ilan. Naade kay pagkabayatan. Nahibawan na ang kulor. Imong utok na mahasil. Nagpakalalaki pa si utol. Yang pangandi ay itil. Laong kay ang secret. Gihimo pa og business. Nagpagamit ka sa lalaki. Ang pagkalalaki kay exit. Kay kini ang dumi. Unique. O di ka original. Tumaw kang pagkatao. Masikitan ra kagamay. Pagkavagot kay mulutaw. Ayos og dating. Dublikara pa ang tunto. Maklaro kang nga bading. Nagpagamit ka na zero. Kay naklaro na nga bayot ka. Isang idinay pa. Nakita na sa battle bra. Nagilti ka. Maong imong palabas. Nabisto na o gapong nasud. Sa batil ninyo ni Adji, ang pagkalalaki wa kagawas sa pagkatinuod. Kaya napildi ka ni Adji, sa sinter wa kapurma, sa daog wa kakuha, abig dapigon sa ripiri kay sa ilaha giduwa, huy palaw! Kasakit na agaw, ni dahong kang dapigon niya, ang lurpod na uwaw! Nasa round 3 panawa, napipinaan nga, wag ko'y paki kung alalay ko ni zero. Ibalik pa, wag ko'y paki kung alalay ko ni zero. Ang agi mawa nga alalay man ka sa zero. Sa klase pa nagkakuha, o wa, zero. Way Dominic, makapasa kung magpirmi ka sa zero. Huy bugo! Overtime kayo. Kay kuyaw pa sa tugaw kung pakalitan ng pakalitan ng duka. Walay ikaw makalabaw. Kay kuyaw pa sa tugaw kung pakalitan ng duka. Walay ikaw makalabaw sa pagpulaw na kustula. Makahibaw na nisagaw kung unsay purpose sa duwa. Pasakitay ni amaw pili mo hilak sa luwa. Uglas, kung niarira ka para magtuga-tuga, ay napagtuga-tuga. Di mo barog akong balhibo sa imong kadapika. Pahimangnuan lang tika, unta ikaw kakuha. Nga di ko mahadlok ni mo akong hudlong sa duwa. Yo, check! Dominic versus Carti. Tagaan to, masibang pagpak. Judges. Tournament battle eh. Kita yung mag-run. Settingan mo Dominic, round 1, round 2. Ang round 2, tabla ra. Ang sa round 1, Dominico kay ang iyang mga punches sulod niya. Diri kuha niya ang crowd pero ang iyang punches kung itan diya sa pikas, boto na ko si Dominic. Yan, sa round 2 tabla lang kay lapas sa oras. Nakuha niya ang crowd pero lapan sa oras. Tournament man ni. Yan, sa round 3, dihang deciding na ko kay para na ko lang istabla. Pero since nakuha man ni Carding ang crowd, yung momentum kanan Carding ko niya. Dere, round 1, niya, round 2 tabla. Sa round 3, dere, pero overall sa performance, Carding. Yo, test strip to kayong kuhan karon judging kay tournament lagi niya. Round 1 kay nagkuhan ko kanang punchline count ba niya kanang 4-3 labaw si Carding sa round 1 3 niya 4 niya sa round 2 kay kanang murag 5 niya 3 pabor si kuhan Dominic niya sa round 3 ra naglalis kay ang kalimpyo sa duwa ong gitanaw niya na-starter gamay niya kanang angle nga balik-balik sa matong bulong murag kumo na kay ba niya ang kakarding kay murag nay kanang punto gamay ba niya sa round 3 ari ko carding niya 1 carding niya 2 ka 1 Dominic niya 3 carding
versus Carding. Ang round 1 ang gihatag ni Carding kay nag-punchline count ko. Although kuan siya kanang overtime siya pero gikat na ko yung rounds sa 2 minutes. Daghan siya mga effective nga linya. Pero kung round 2 lamang mas lamang ako lamang si Dominic kay daghan siya mga haymaker dito na nabuhat. Then round 3 dito na ang deciding rounds. Ito na nagatalo sa kuan. Unsa la pagdaay lang suwat sa dili ba dragging ako ya mas daghan magitatak para na ako si Carding so Carding ako. Yo GK, pahibalodaan niya tournament na time limit pero since sige ato per round sa round 1 na ako'y napundo nga puntos ni Dominic pero lahi gyud mo direct og punto si Carding mas nakuha sa crowd si Dominic medyo magpaspas ra kayo iyang delivery iyang pag-speed sa line so mabuhol-buhol ang iyang mga nabuong punches or iyang mga lines. Round 1 Carding katong duwa offline 0 MB Waisud. So round 1 Carding sa akong round 2 gihatag na ko ni Dominic nya sa round 3 gihatag na ko ni Carding. Overtime siya pero para nako lang murag mapingis ko gamay sa lines ni Dominic tungod lang po siguro sa delivery nga murag ma-double gyud siya gamay nga dili makuha sa crowd. Unya si Carding murag baygo siya nga direct gyud kay tungod makuha nimo unya na gyud siya pamundo gyud nga pangpuntusay gyud. So round 1 Carding, round 2 Dominic, round 3 Carding. Yo, Asjo Synthematic Sprung. Carding versus Dominic. 1-3. Buto na ako sa Carding. Pabor ko ni Carding. 2 para kay Dominic. Round 1. Medyo sikit lang sila. Pero mas nilabaw si Carding sa stage performance. Bisag parehas la overtime para na ako. Hindi magmatter ang overtime kung punchline counts ta kay na may mga distract sa kanang crowds. So medyo makuwangan ang time ni Carding pero punchline counts mas nilabaw si Carding. Round 2 mas labaw kayo si Juan dito si Dominic nindot ang iyang mga props para kay Dominic dito gahi kayo pang labang gid nga mga schema niya. Round 3 mas gibasihan ako sa overall performance gid nila nga mas grabe ang performance ni Juan dito ni Carding. So 1-3 para kay Carding, 2 para kay Dominic. Props kay Dominic. Kahit katubay. Yo, check. First battle sa itong tournament. Para ni Cabredos. Judges decision. Dominic versus Carding. 5-0 Carding. Tagaan si Babakpak.